Usa ka bag-ong modus sa dalan nga bangga higda aron makapangwarta na hulikam sa usa ka motorista. Kapulisan adunay pahimangno sa mga mabiktima sa maong modus. Ang detalye sa report ni James Pauloya. Kuha kining dashcam video sa dalang CM Recto Avenue ug Bulwa Terminal Road sa Cagayan de Oro City niadtong February 14 sa hapon. Makita sa video nga samtang pag-go na ang mga sakyanan nga gikan sa Bulwa Terminal, daw normal nga dagan lang sa trapiko. Taod-taod, usa ka nakaputi nga lalaki ang mitabok gikan sa pikas tampi sa dalan ug pag-agi sa puti nga pickup truck, nagpakaaron ingnon nga nabundulan kini dayon higda sa dalan. Sumala sa uploader sa video kinsa wala na miatubang pa sa kamera nga wala kuno mabanggaan ang maong lalaki ug kapila nga higayon sab kuno nga nagtabok-tabok ang lalaki sa dalan. Una ang insidente sa kabahin sa Traffic Enforcement Unit sa Cagayan de Oro City Police Office nga usa ka bag-ong modus kini aron makapangwarta sa ilang mabiktima. Sa una, pagkakita ko ni sa Manila, nagani mga bata pagilang pang gamiton. Bag-o ni sa Cagayan, posible sila mapailan og kaso kay form gyapon ni siya sa pagpangilad. Other deceit lang ang yang term ani. Kay gawas natong ingon nimo sir nga nakahatag daw sila kwarta pang pilot. Samot ni gito kay nanay intent to gain. Giawhag sab niya ang motorista nga nabiktima sa among modus nga mo-report sa Bulwa Police Station aron mahatagan og tukmang aksyon. Nakaabot na sab kuno sa maong police station ang maong modus ug aduna nay mga operatiba nga nagagukod sa maong responsable. Panawagan sa kapulisan sa publiko kung gani mabiktima sa susamang modus. Ato yung bato no, pagka mahitabuan ta mabanggaan ta o kita ay makabangga, tawag kita sa police. Pa-assist kita, muna pinaka-the best, tawag ta sa police station. Wala to na to nga maabot, ay nanta mo na og i-verify na to ang sitwasyon gyud. Kay prani karon no, gikilkilan sila, okay ra kay gikilkilan nagpalamon-lamon lang kaya to pag naog tiunan ka o interesan gid ka tulis gid baka to di ba disgrasya gid ta o karnapon ilugon pa pinaka worst no ilugon atong sakyanan. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Pauliap para sa One Mindanao.